mga igsuon ato ning tubagon ning pangutana sa atong igsuon nga nag-ingon siya nga kung makaluwas ang bautismo nganong kadtong usa ka tawo nga kauban sa Ginoo, kauban ni Jesus nga gilansang sa cross, nganong na luwas man to nga wala man to mabautismo muna atong pangutan tubagon ng mga pangutana aron nga iyang mahibaluan og malinawan ang iyang pangutana, ang iyang pagkalibog niini tungod kay naglibog siya niini nga mga bahin sa bautismo. Ato ning tubagon mga igsoon. Ang bahin mga igsoon ko ato nang mabasa diha sa Lucas 23:42 hangtod sa 43. Kini nga tayo mga igsoon ko, si Jesus na naa sa cross nagbitay o kining duha ka mga tulisan na apil pod nga nagbitay sa cross o naa sila sa nagungaw sa kamatayon. O walay duda nga kadtong isa ka tulisan naluwas gyud to tungod kay gipasaligan man ni Jesus nga siya luwason nga dalon dito sa iyang paraiso. Pero atong hibaluan mga igsoon ko nga nagsugo si Jesus diha sa Mateo 28:19 sa pagpamautismo after siya nabanhaw. O kini pong Marcos 16:16 tapos na pod kini siya nabanhaw. Kini nga bersikulo sa pagsulti niya niini sa Marcos 16:16 tapos na pod siya nabanhaw niini kung ato nang tanawon o ato nang susihon. So ang kaluwasan pinaagi sa bautismo nagsugod pagkatapos na namatay si Jesus. Tataw nga ang kadtong tulisan wala pa napailalom sa bautismo sa kaluwasan. Niadtong higayon na samtang kuyog pa sa tao si Jesus, pwede mo luwas si Jesus diha dayon sa tao. Tungod kay siya ang manluluwas apan sa diha nga mikayab na siya sa langit, ang iyang kaluwasan iyan ang gibutang diha sa bautismo. Pinaagi sa iyang ngalan sa bautismo sa pangalan ni Jesus. Busa ang tulisan naluwas bisan walay bautismo tungod kay wala pa gisugo ang bautismo nga makaluwas ni adtong higayuna. Apan karon si Jesus human na namatay, ang bautismo dako kayo og kahimuan alang sa atong kaluwasan. Praise the Lord.